seryoso. Katong giingon nga, spend your life every day with the Lord. Seriously, gid to, nga murag ka na mo, last day na sa imuha. Kay, ngano, og dili ka seryoso sa tawag sa Ginoo nimo, daghan pa kag pwedeng irason. Daghan pa kag mahitabo nga mo pahinungdan mo balik ka sa kalibutan. So kung dili ka seryoso karon sa tawag sa Ginoo. So Matthew chapter 8 verse 18 to 22. So sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, take it seriously. Matthew chapter 8, 18 to 22. Nanabata, manindog ta mga igsuon. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tawo nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinunan, manabok kita kita sa lanaw, unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Ug may lain pang tinun-an nga miingon, Ginoo, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod kanako ug pasagdi ang mga patay nga maoy molubong sa ilang mga minatay. Magampo ta, Ginoong Dios, niining kagabihon malipayon kami amahan nga gihatagag kahigayunan nimo nga magka-fellowship amahan. Among pagampo nga daw tawo nga personal kang makigsulti face to face Ginoo sa among mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Salamat Lord nga ang imong mga pulong di ni kasakit, di ni kabugat, dili ni makaguol. Kundili mong guba ni sa among mga kasing-kasing apan dawaton namo ning malipayon kay tungod ni ini mabuhi kami. Liguna o Dios ang among pagpakigsaad kanimo og pasabta kami nga ang among pag-alagad kanimo Ginoo dili kaubanay kundi tagsa-tagsa kami nga mga tubang kanimo o Dios. Tudloi kami karon amahan og tabangi kami Ginoo nga makapamalandong gayud giunsa namo pagdawat ang tawag nimo sa among mga kinabuhi. Lord, salamat sa imong balahang espiritu nga makig-uban kanamo karon sa among panagtuon ning kagabihon. Among pag-ampo nga walay gahom ang kangitngit nga magasamok ang gahom sa espiritu sa kaaway Ginoo nga makasamok sa among panagtigom sa pangalan ni Ginoong Hesus walay luna aning dapita. Salamat sa imong hamiling dugo nga magtabon kanamo ug ang imong gahom nga nagsakmit kanamo di makaagaw ang kaaway sa among mga kinabuhi. I-bless ang imong mga anak bisan asang dapita. Mao ni nga among pag-ampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod ta, take it seriously. Usang kabutang sa atong kinabuhi mga igsuon nga kung dili nato seryosohon, walay klarong outcome. Dili lami, dili nindot ang resulta kung dili gyud nato seryosohon. Especially sa mga batanon, tanaw na ko mga batanon, kining atong kalipay kanang unsaray naa karon, wala ta naghunahunag mga minyo na tagna natay mga anak. Napabatay ikapalit og gatas anang panahon na. Doon napabatay ikapalit og bugas ng kalisod ng panahon. So this time, unsa may sugo sa imuha, unsa may tawag ni Lord sa imuha, then take it seriously. Seryoso ana. Kay kung dili nimo na seryosohon, maog yun ay mahitabo. So si Wilson, sige na ko ning siyang ingnon nga, ayaw sa son. Nya ato nga time ingon ko niyang ayaw sa son, gimingaw ko ato ni mami. Ay nako. Nga nang mamadlong ka nga ikaw pod badlongon ba? Nga na. Niya mao na nga daghang mga panahon nga ingon ana mga igsoon, pero grasya sa Ginoo nga pilion gyud nga og unsa pay calling kay kung gitawag ka karong mag-eskwela ka, di mag-eskwela sa agyo ka, kay tawgon na po niya kang motrabaho na ka, din motrabaho na po ka, and then tawgon na po kang mopahulay ka, din mopahulay na po ka. So samtang naa ka ana nga area, naa ka ana nga tawag, naa ka ana nga posisyon, seryoso ana. Focus na, kay maabot ra niya ang panahon mga igsuon nga
tawgon na po ka sa laing butang. Kay kung di ka seryoso na nigtawgon na po ka sa laing butang, imong makitaan nga imong gibiyaan, dili maayog resulta, plus moadto na po ka sa laing butang, di na po ka magseryoso, mahuman ang butanga, mahuman ang imuhang katuigan nga naa kadiha, walay maayong resulta. Munang sa mga batanon, bisag unsa manggaling ta kalisod, bisag lisod king sabto na mga leksyon, kung ang Lord radyo'y imong fokusan o ang imong pag-eskwela, sigurado dyan kang malampuson. Na si Engineer Richelle Lumintak, congrats. And daghana, kana sa mga nanagsunod nato, ato dyan ang paningkamutan gyud nga, ug unsay tawag ato dyan ang seryosohon. Now, kung maghisgot nagkabahin sa kinabuhi sa pagkamagtutuo dihas Ginoo, kitang tanan gitawag nga mo seryoso gyud sa pagresponde, sa pag-respond sa tawag sa Diyos. Kay kabalo mo daghang mga Kristohanon gadula. He said nga sa barko 20 sila kabuok na ang uban Christian pero ilang lifestyle pag kinabuhi dili Christian. Ang tawag ana din his Lourdes son murag Christian. No? Bisan dinhi sa kita dinhi na mga panahon nga muratag Christian. Na po yung mga panahon nga murag tinuod na og gamay. Law mo na nga seryosoon gyud nato kay arong dili mahimong kataw-anan nato ni. Pareha karon. Pinaka-importanting mga rason niining mga tawhana nga diha sa kapanahonan sa Ginoo nga gitawag sila sa Ginoo nga sunod. Unya sila buot mo sunod pero igo lang nga buot mo sunod, gustong mo sunod pero dili porsigido. Dili sila kanang naang i-push gyud nila ang ilang kaugalingon nga naman daghan pa sila mga rason. Unya ang ipakita ra ba gyud nga mga rason mga importante kayo. Imagine mamatay ni imong amahan unya di ra ka mo adto kay mosunod ka na ning tawhana. So daghang rason manang ningon si Lord dili takos. Kay kini mga tao nga nakakaplag sa Ginoo bisag magbalintong pa ang kalibutan, bisag manglakaw na tang ulo may nas ilalom. Musunod man gyud gyapon sa Ginoo kay mao naman ni ang mga taong nakasabot gyud nga ining kinabuhi pinaka-importante ang Dios. So atong gibasa karon ingon diha pagsulti. Sa verse 19, dito sa verse 19, may usa ka magtutudlo sa balaod. Nga miduol kaniya miingon magtutudlo anda makos pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. So, ag iya siguro ang gihuna-huna hayahay. Lami na ning kinabuhing Kristohanon siguro wala na problema, wala na tentasyon, wala na sala. Pero wala ka kabalo nga sa pagsulod nimo sa kinabuhing Kristohanon, kinadaghanan kayong pagsulay kay ikaw mo'y kananayog atakis kaaway. Ikaw mo'y kanunag disturbo siya, kanunayon ka og panghilabot sa kaaway. Kay gusto niyang mobiya ka sa Ginoo. Munang ligunanay nagdesisyon, seryoso ang tubag sa imuhang, ang tubag nimo sa tawag sa Ginoo nga mosunod kaniya. Wa na rason-rason ang kinabuhi. Total sa pagpangatubang nimo sa Dios, ikaw raman mo'y hukman. Di man mo ingong, oy, asag inahan na ni. Ikaw may kapugong-pugong aning imong anak. Munang ikaw may maimpirno. Dili, oy. Munang dapat gyud ang atong pagresponde diha sa Ginoo seryoso. Ang tubag sa Ginoo nga niingon siya pagsulti. Si Jesus mitubag kaniya ang mga milo may mga taguanan, ang mga langga may mga salag, apan ako. Ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. You see? Focus. Niyon sa si Lord pagtubag, ako walay dapit nga kapahulayan. Musunod ba ka nako? Musunod ba kayapon ka nga walay dapit nga kapahulayan? Ngano ka nga nisulti si Lord nga walay dapit nga kapahulayan? Bisag asa ko moadto, wala ko'y dapit nga kapahulayan. Remember nga sa pagpanganak pagani niya, nanuktok sila, walay ni abre. So dito siya sa pasungan. But listen to this. Sa time nang gasugod siya og ministry, nagwali siya, dunay gustong musunod niya, unya niingon mukuyog ko bisag asa, ang tubag sa Ginoo ningon siya, ako walay dapit nga kapahulayan. Nan kung naa ka adto unya na kay revelation gikan sa Ginoo malipay ka sa dihang muingon ang Ginoo nimo, kuyog nako kay kung mukuyog ka nako, wala tay dapit nga kapahulayan. Malipay ka, nganong malipay ka?
tungod kay ang gipasabot sa Ginoo, di ka makapahulay, di ka makakitag kaanindot, bisag unsa kabugnaw ang aircon, ang kanindot, ang mga hotel, kanindot ang mga tananawon, di ka kapahulay aning dapita, kay ang imong kapahulayan, wala sa dapit nga akong atuan, kundili na anako nga imong kuyugan. Nindot gud ko ayo nga seryosoon nimo ang tawag sa Ginoo sa pag-ingon niya nga walay dapit nga kapahulayan nga akong maadtuan. Nya mo kuyog kanako. Sa mga observant sa law nga napakahudiyo, no? Daghag balaod. Nimong kining adlaw mo ni ang adlaw ipapahulay. Mo ni ang Sabat. Unsay Sabat? It means rest. Pero na nagpasan og mga problema, na nagpasan og mga sala, na nagpasan og mga garbo, nagpasan og mga prinsipyo, nakapahulay ba? Wala. Guilty, nabugatan, nagdumot, dunay kasuko, dunay paghukom sa isig katawo. Muna ningon si Lord, kung musunod ka na ako, wa kay laing kapahulayan. Ang anak sa tao, walay kapahulayan, kay ako mismo ang kapahulayan. Muna ningon siya sa Matthew chapter 11, verse 28 to 30, come to me all of you who are weary. Nabugatan sa inyong gipangpasan kay makapahulay mo. Hello? Ibutang natog sa usa ka adlaw lang ang ipapahulay. Nabugatan na ka sa sala gikag Lunes, adto pa ka sa Sabat makapahulay? Di ka pwedeng moduol sa Ginoo og Lunes? Di ka pwedeng moduol sa Martes? That is why gi-explain og ayon ni Apostle Paul in Romans chapter 14. Dunay taong nag-ila sa usa ka adlaw nga balaan, pero dunay taong lig-on ang pagtuo nga ang tanang adlaw balaan alang niya. Muuni. That is why seryoso na to ang atong calling, kay kaingon tag ang atong comfort kanang nindot nga panimalay, nindot nga dapit, malipay ta, kaingon ta og ang atong kapahulayan kanang naang makakaplag kag dili yaw-yawan nga asawa or dili hinumbagon nga bana, relax ko ani, happy ko ani, kontento ko sa kinabuhi. Dili. Ang kapahulayan na as Ginoo. Munang kung nasabtan ni mo na bisag unsay iyang tawag sunod, wala nay rason-rason. So, ingon pa diha pagsulti sa verse 21, doon na napoy lain, ingon siya, og may laing tinunan nga miingon, Ginoo, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Nawili pa sa patay ng lawas. No? Sa buhi pa, diara ka, may pre-meeting ron. Simba ko. Anak, wala pa ko'y kaon, di na ko kalihok. Seek it first, the kingdom of God. Unya, balikan ka na ko. Nya karon namatay na. Lord, di na ko musunod sa nimo. Hula talaga ko unahan, dagan ako kagpas. Ako sang atimanon, ilubong sa namo ni. Tanaw ning mga baliktad og na yung mga bali o kuan ba? Ingon siya pagsulti nga, Lord, maglubong sa ako sa akong papa. Kunyari, nahigugmas amahan, pero sa buhi pa, wag yun. Baby ayon ra, talikdan ra, di na timanon, singhagan ra. Kamo, mapasakit, magsulti sa inyong mga ginikanan karon, mahayan ninyo na inyo, wala na sila. Mao na'y pinakasakit unya nimo in the future. Nga nung nasulti mo ito na ako sa akong mama. Murag torture unya na in the future. Gitubag siya sa Ginoong Hesus, sunod ka nako. Pasag din ang mga patay nga maoy maglubong sa ilang mga minatay. So it means nga serious jud kaayo ang tawag sa Ginoo. So seryoso pod dapat ang atong response. Di kay daghan pag rason-rason. Unya na Lord, unya na Lord, unya na Lord. Now, daghan kayo mga Kristohanon karon nga init lang kaayo panahon sa camp, especially mga batanon. Pag-ingon sa pastor, kinsa may willing magpagamit, mapuno sa nag-awas nga dihog sa Ginoo, kinsay gustong papuyan sa gahom sa Dios, come forward. Nagdagan ng hilak ng luhod, paglayhan, nangatumba, na nag-speak in tongues, and then grabe kayo na mauli, nagtestimony after 1 month di na masugo. Tapulan, bugnaw na nga pagka-Kristohanon.
Because serving the Lord is not all about your emotion and feelings. Ngayon kang init kayo ko, buwa na'y bugnaw ni, magkinoon sa magkamatayan. Sa panahon nga mabugnaw ka, mauga pagyug ka, unya magduduha pagyug kag tinuod bang Ginoo or wala, or napadyo'y problema sa pamilya, kagubot ng paybayron, diha na matistingan. Sa panahon na nga ibutang ka sa dapit nga ikaw na Kristohanon, diha na ka matistingan. Ngayon itong Wilson, nagay ba? Christian ko, sa libay kas dagat. Diha matistingan. Wala na mas Joseph ron, nga asawang Putipara, may Rodnel. Diha matistingan. That is why, seryosoho na to ang tawag sa Lord sa itong kinabuhi. Listen to this. Kini ang among leksyon kaganina, paminaw pa kayo. Ang mga Israelita gikuha sa Diyos gikan sa Egypt. Egypt is the land of bondage. Dapit, grabe ang kasakit. Grabe ang kangit-ngit. Walay Diyos. Gikuha sila dito, pinaagi sa napulo ka mga katalagman. After that, gibuak ang Egypt, ang Red Sea, gipaagi sila. So samtang naglakaw sila sa tunga sa dagat, ang ilang makita sa daplin, murag mga pader nga tubig, dire pader nga tubig, siguro naapay bangos nga mo, bangos. Napay tulingan nga mo, tanaw ni mo. Kay pader man to nga tubig, pader. Kanya after that, gagukod nila ang Egyptian. Pag abot na nila sa daplin, gibalik sa Ginoo ang tubig o natabunan ang Egyptian. Ingana ang atong Christian life. Gipaila-ila na ang Ginoo, kinsa siya pinaagis ang gahom. And then after that, ni desisyon na nga, okay, musunod na ko sa Ginoo, nidawat ka sa Ginoo, and nidawat ka sa baptism. So ang daan nimong pagkataong gagukod nimo kay gusto kang ulipunon, pagbalik, gusto kang birahon, pagbalik, natabunan na, nangamatay na. So bago na kang binuhat karon. But ayaw ka kakumpiyansa tungod kay mo biyahe patapadong sa Sinai. And dito sa Sinai, madungog nimo ang mga pulong sa Diyos. Nga ihatag ka nimo, aron doon na kay pulong, unsaon pa kinabuhi, pagtuan na kaskanaan nga iyang pagtuan ninyo. That is why, ang atong daan nga mga pagkinabuhi, mo'y Egypt sa ato, ang atong pagkamakasasala. Sa nidawat na kas Ginoo nito o kas Ginoo niya nakakaroon din ni, this is Mount Sinai nga makadungog ka kanunay sa pulong sa Diyos. But remember this, that the Lord promised the second and the best Canaan, and that's heaven. Naapay journey, but listen to this. Ingon ang sayings, it took one night for God to get these people out from Egypt. Usara ka gabi. But it took 40 years to get Egypt out of their life. Sa Bisaya pa ningon, usalang kagabi kuhaon sa Ginoo ang katawhan ng Israelita pagawa sa Ehipto. Pero ang Ehipto, muabot pag 40 ka tuig usa matangtang sa ilang huna-huna o sa ilang kasing-kasing. That is why ayaw kaingon, nag-alagad man sa Ginoo, man magtilaw-tilaw pa man. Nag-alagad pa man sa Ginoo, ano mang dapat, 40 years. 40 years usa sila na putli. Gani, duharay na putli si Joshua ra og si Caleb. Nga naman, sa panahon nga naa sila sa pagsulay, sa kawaladon o sa mga balatian, muingon na dayon sila, kalimtan nila ang nabuhat sa Ginoo, muingon, kung gipasagdan lang unta tas Egypt, daghan kaayo ditong mga pipino, daghan kayo ditong pagkaon, mong gidala man ta aning dapita. O see, daghang Kristohano ningon ana, sa unang di pa mi Christian, kahaya-haya lami ang ipamista, oy. Sa unang di pa mi Kristohanon, bula-bula bugnaw kayo nga beer. Unya akong paborito nga kanta, sa mga edad-edaran nga 40 kapin, mo yun lang, I did it my way. Bunalag beer. Hello? It took 40 years mo nang matinga kang Christian naman ko, pero napay magbula-bula dito, mura lagi uhaw po. It took 40 years. That is why, seryosoho na to ang tawag sa Diyos.
Kay dali ra kay kang moambak sa pagpakasala kung dili seryoso ang imong response sa Lord. So take it seriously. And wala naghunong. Gatuo kag mohunong na. Pag ingon mo, Jesus, I receive you as my Lord and personal Savior. Amen. Yeah, luwas na ko. Bantay lang. Kay daghan pa kag process. Gukdon pa kas imong kagahapon. Nga gustong muulipon nimo pagbalik. And so parang wala na makagugod, Pastor, magpabaptize na ko. Human sa baptism, gitintal si Jesus Christ for 3 kanang nagkalain-laing tentasyon. Bantay ka. And then lakaw pata padong Sinai, tudluan pata. Human nato matudlo, tan-awon pagyud ang atong pagkinabuhi. And then magsugod na tagpaingon sa panaw kay mosulod na ta sa promised land. But remember this, when you enter the promised land, you have to cross over the Jordan River. Taghantag agian. Unya nakalabang na ko, wait sa makigubat pa mo giants. Munang samtang buhi pata ang atong pagkakristohanon, daghang higanting problema. But niyon sa si Joshua o sa Caleb, isnak ra na namo. Daghan tang pagsulay agian, but unsa day na, snack ra na to. There are bread of us. Snack ra na to na. Basta kay seryoso ang atong pagtubag sa tawag sa Ginoo nga masunod niya. Pero kung dula-dula ra, pero kung kuyog-kuyog ra, wala. Muadto ko sa church ron kay gagatong akong crush, murag hapit na ba ko sugton. Muadto ko sa church ron. Bato-bato sa langit. Alam na this. Labi na ning mga DC, pay edad. Lami kayo. Dasig kayo nga ito simbahan. Labi nagtua dito. Dasig kayo. Okay? So, ingana ang may tabo. Daga na karon sa mga magtotoo, gitawag og Christian, pero dili na seryoso, dili na committed sa ilang tawag sa Ginoo. And I tell you, because kung seryoso ka sa tawag sa Diyos, o klaro nimo ang pananawon, dili ka palawsi-lawsi. Look at, unsay gihimo sa Lord. Exodus 1 verse 12, the more they were afflicted and oppressed, the more they multiplied, they grow, and they scattered abroad. So sa panahon nga lutuson ta dinhi daog-daogon, unsay nahitabo? Di mag-extension na po ta diha. Kay bahala og butangan ra nagpamalay diha mga putaw og wa pay sin kay di pa maabot na to, di tabo nagtrapal. Basta kay naanay makita na to. Kasi ako ni nga pray, tabang mo pagampo tungod kay naagitog yan sa Ginoo ang mga kabataan. Nga makatubo sila, makabaton pod sila seryoso nga response sa tawag sa Ginoo. No? Na mabuntag maglisod na ta kay samot og hapon. Mga taga dire adto na mas gawas panglingkod og naanay simong total nabuhong na mo sa akong dagway. Dito mo gawas. Kaya katong seryoso na to. Dunay usa ka ibanghilista mga igsuon nga niadto siya sa dapit sa Scotland. Ya pag-abot dia dito, grabe ang mga tao di mo response basta kabahay Ginoo. Nihilak siya sa Ginoo og niingon siya, Lord, ihatag nako kini mga katawhan, ihatag nako ni yutaa. Ug di nimo ni ihatag nako, I will die. Grabe siya pason. Tungod kay seryoso ang iyang response sa pagtawag sa Ginoo. Di na mo ingog, eskwela mo Bible school kay what my choice. Eskwela na lang. Or simba na lang ko kay suko si mama. Masig masuko si pastor. Or join na lang ko kay may abi pa lang. Ana. Dili seryoso. Dili seryoso sa ilahang pag-response sa tawag sa Ginoo. And you know what? If you are serious enough sa pagtawag ni Lord, sa pag-response ni tawag ni Lord, di ka magproblema. Ang mga Ehiptohanon, ang mga Israelites ba nga gikan sa Egypt padung sa Kanaan, doon na ba sila problema? Wala.
Ang ilang nga problema, Egyptian og panghuna-una, Egyptian og pagbati, Egyptian og culture, Egyptian og mga tuo-tuo, Egyptian og mga batasan. That is why it took one night for them nga makagawa sa Egypt. But 40 years para maktangtang ang ilang mga batasan nga nakatunan sa Egypt. So dapat masabtan nato ni pag-ayo. Nga kung dili ta seryoso sa tawag sa Ginoo, gamay ra ganing problema, back out na ka. Discouraged na ka. Nya usahay para bagyod sa panahon nga ma-discourage ta, mga bugnaw sa pagpangalagad. Imbis nga mas muinit, imbis nga mas seryoso, imbis nga muduot sa Ginoo makigduol, mabugnaw hinuon. And ibaylo na nato si Lord sa bisan unsa nga mga butang because we are not serious in taking the call of God. Ang tawag sa Ginoo wala na nato seryoso That is why si Lord karon nanawagan sa ato Because this is the promise. I said, Lord, unsay future ani nga church. And kinagrabihan jud kayo ang hatag sa Ginoo. Kinagrabihan. In fact, karon pagani daghang mga ni. Pero wa nang nga dayon. Na mga nawong bang karon na pud nato makitaan. Wala na nga abot. Sabi ko ni mami, nana po'y bag-o ato ning anak-anakon. Anak-anak. Huwag si Kuya Fidel. Anak-anak. Si Kuya Fidel. No? And grabe ang response ni Lord. That is why kinahanglang seryosoon nato walay rason-rason dili pwede baylo-baylo nimo si Lord bisag unsa. Mura man gihapon masikag planog nindot sa imong kinabuhi. Wa may nindot nga mahitabo kay di bang kamo sulod Ginoo. Katong giingon nga it takes you everywhere. And it's free. Makita nimo ang tibuok kalibutan nga libre, pero sa tinuod lang kada adlaw gibunog ka sa kamingaw, gibunog ka sa pag-uli nimo pangayuan pa jud kag tagay. Gatuog dato ng siman. No? Tinuod dili. Na? Tuba ko no. Wala naghuna-hunaon sa kalisod na ilang gyagyan. So ayaw yung kumpiyansa. May gani isugtan, nare. Pastor, muadto ko na to. Naman naman siya 1 month vacation kay presume na siya. Unya, nahurot na iyang sweldo pa quarantine ra. Mao na. Di ko no pwede sa eskwelahan son kay OFW. Unya, mo'y pabayron. Murag. Munay lisod. Pero kung seryoso lang ta sa tawag sa Diyos, mga igsuon, kining makita dyan ato unsa ang pagpamuhat sa Diyos. Now listen to this. Unsaan man nimo nga mahimo kang seryoso sa tawag sa Ginoo. Atong ablihan ang 2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 6. 2 Timothy chapter 2 verses 1 to 6. Seryoso ang tawag sa Dios, ang pag-respond nimo sa tawag sa Dios. Ingon busa anak, mga anak sa Ginoo ingong amen. Pag malig-on pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Ngano kahang gihauhag ta nga magmalig-on? Tungod kay daghang mo sulay og pukan sa atong pagsunod sa Ginoo. Naa dinhi tanang butang sa kalibutan nga makapaluya sa atong pagsunod sa Ginoo. Munang gidasig tang maglig-on dili sa atong kagalingon, dili sa tawo, dili sa kwarta, dili sa butang sa kalibutan na kun dili sa grasya sa Ginoo. Ningon diha verse 2. Itugyan sa mga tawo nga kasaligan ang imong nadungog nga akong giwali atubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. So kung seryoso ta sa atong response sa tawag sa Ginoo, unsay atong mga nadunggan ato pong i-share sa uban. Pero kung dili ta seryoso, wala. Tabang ragutang ampo na madala. Nga na rano. Unya in verse 3, diara. Pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo. Kinsa tang sundalo? Kang Kristo. And yan, ingon ng verse 4. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw, busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. What if ako pidiya ko? So unsay akong dakopon? Drugs. Unya tigamit po kog drugs.
Mahimuot na ako labawog, masakpan ko, matuok pa ko. Sa balaod sa mga sundalo, firing squad, ganin eh. Ikaw may targeton. Ha? Dili pwede nga mag-apil-apil. Kaya nga naman, dili man na imuha. And remember this, nga atong Pangulo, as a soldiers of Christ, si Kristo mismo. He is the head of the church. Then ang ato nga enemy is the kingdom of Satan. Ang gingharian sa impyerno. Dapat, kung manglihok tang tanan, kung manangya, musugilon ta mo, awhagtas mga tao mo biya sa sala, ang purpose nato, mugamay ang population sa impyerno, mulapad mo dako ang rehistrado sa langit. Di kay padaghanay, membro. I said, paminaw pag-ayo. Dili pwede nga moingon tang napuno nag-ayong simbahan, nag-awas. Dili pwedeng mapuno ang simbahan o dili mga tawong di puno sa pagtuo. Para asang mapuno ang simbahan nga sa mga tao, pero ang mga tao wala na puno sa pagtuo sa Ginoo. Maingon murag Christian. So dili pwedeng magbuhat, di ka pwedeng mag-apil-apil nga walay kalambigitan sa imong pagkasundalo. O ngayon, because we are the soldiers of Christ, we are the followers of Christ, nganong makitaan pa magyapon ka ditong gapa aso-aso. Nganong makitaan pa mang magbula-bula dito. Nganong makitaan pa man dito nga ayay. Body shorts. Ito ng body shorts. Mong kadungog ko anang kisa ito na ingong body shorts. Body. Ay na lang, di na ta mag-discuss ana. Na-loading na. So I mean, dili na ta pwedeng mag-apil-apil mga butanga kay nakadesisyon man tang mosunod sa Ginoo. Yan ang as a soldiers of Christ. Kung moingon gani kag sundalo sa Ginoo, isog og disiplinado. Isog ka nga mulaban sa kamatuoran, pero disiplinado ka kay basig ikaw may matagak. Saktog training. In verse 5, ang usa-usab ka magdudula nga moapil sa lumba dili gantihan kung dili mosubay sa mga lagda. O ni apil man taning lumba sa kinabuhi ug ang ganti mong gingarian sa langit kinabuhi walay katapusan. Unsa may lagda? Ang pulong sa Dios. Unya mayon kang langit ko mudaog ko kinabuhi walay katapusan. Pero ang imong pagkinabuhi nasubay sa pamaagi sa yawa nga mao ang limbong ug dili sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Ingon ang verse 6. Ang mag-uuma naghago pag-ayo kinahanglan maoy makadawat sa unang bahin sa abot. Sabot, gipasabot. Mag-uumata sa Ginoo. Unsa may parasan sa Dios ang kalibutan. Unya karon, unsa may abot ang pulong sa Ginoo. Wali-wali ka sa uban niya, wala nimo ikinabuhi. Kitay unang mukaon sa abot. Kitay unang mo apply, kitay unang magkinabuhi. So gigamit ni Lord ang tulo ka mga profesyon. Sundalo, mag-uuma, atlet. Gigamit niya ni. Nga kung imong tan-awon, dili sila pwedeng moapil sa dagan, o dili sila pwedeng mogamit sa pusil, o dili siya pwedeng makaharvest og daghan, kung dili sila moagig disiplina, pailob og paglaban sa kamatuoran. Kung dili sila seryoso sa ilang tawag. Sa diha nga, nag-andam na ka, kay padung nakamudagan, naghulat na lang kang musabog, ipabuto, bang, aron ka mudagan, ang nagtawag nimo ag trophy nga nasunahan. Ang reward mo na nagtawag nimo. So kung dili nimo seryosohon, panagan ra mo ba, consolation ra man ako. Kamari bala diha. Hinayay ra ko. Maabot ra gihapon. Hindi nimo seryosohon. Or sa training sa mga sundalo, pagpabuto pa lang na ay insaktong posisyon. Yung bat sa barel, dapat nandito. Tapos yung pwersa dito, pariho, steady lang. Na doon ka naka-aim, dapat doon tatama yung bala. Di kay pag-aim nimo, boom!
Tuwa ditong bala pa doon kay di ka kakontrol sa imong pusil. Kay pawala ka sa imong training. Or kumpiyansa ra ka kayo, distansya ra. Pagpabuto nimo, bang ikaw pa'y nabalian din relax ra, walay kusog. No? O dili pwede sa mag-uuma ka nga, anak, ipangtanom ning liso dito. Hawani usa kung sagbuton, bugaga ang yuta kung gahi, kung kabatuan, kuhaan ang mga bato. Sige, itanom ni maayo ning liso. Nindot ni nga liso, daghan tag harvest ani. Nya pagabot mo dito, tihol ka, pa text, pa Facebook, sa libay, sa mga liso, bisag asa pa maingon. Nya uli mong tay, ugma tay, ampo na to, nga maka-harvest ta. Suwayag tanom ng humay, tapuka. So grabing kahago, muning kini mo'y gipanggamit ni Lord nga nagkinahanglan og kaisog sa paglaban sa kamatuoran, nagkinahanglan og disiplina nga seryoso nga mudawat sa unsay lagda sa maong duwa og nagkinahanglan og pailob sa diha nga magtanom. Kining mga butangan nag-awhag kanato og sa pagbuhat og mabuhat lang nato ni pinaagi sa paghatag og seryosong tubag sa tawag sa Dios. So kung gitawag ka diyang mahimo kang sundalo, gitawag ka diyang mahimo kang mag-uumang, gitawag ka diyang fokusin na gugulan ng panahon para sa Ginoo. Nga naa kay disiplina, unya seryoso ka anang butanga. Ang mga taong tilaw-tilaw? Ha? Kasuway mo ana? Madto kag buffet daghan ang pagkaon, tilawan ra nimo. Ang uban si moton. Pag uli nimo gakutoy. Kasabot mo kung saan gakutoy, gahang, gatingog imong tiyan. Gatingog imong tiyan. Nga naman, igor kang gatilaw-tilaw. No? Pero sa pagkaon, mga igsono, ako'y makita ang tilaw-tilaw, seryoso ang uban, mang box out pa gani. Bisan pag nakabarong, nakaniktay, basta inigkaon na. Basta kaon nga na, no? Grabe kayo. So dapat ang tawag nato mga igsuon, dunay advice. Dunay advice unsaon nga makit-an nato ang atong kaugalingon nga seryoso nga midawat sa tawag, ni responde sa tawag sa Ginoo. Hebrew chapter 12, 1-3. Ningon diha pagsulti, busa kay gilibutan man kita niining dagkong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanang nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. This is it. Take it seriously. Mapil kag lumba og dagan nya mura kag namaligyag taho. Usa ka balde, duha ka balding sala. Lingi-lingi pa jud ka mura laging nanindag taho. Kapuyog hulat imo mga kauban kay dugay na sila nga human. So, daganon isalikway ni mga sala nga nakagunit, nakababag. Nganuman, pwede raman tang mangilad sa tawo. Anya, ipakita la po natong dasig ta, balaan ta. Total, huwag na sila kay balong, Diyos raman. Nya, pasaluor raman po ko ni Lord. Hallelujah, Lord! Dalaygon ka! Maduklan na Diyos Ginoo madugay. So, daganon ta nga matinod-anon. Sabat tanan, matinod-anon. Ni apil man ta aning kinabuhing Kristohanon, din matinud-anon ta. Di kay apil-apil ra, may lingos bala musuko sa mama. Apil-apil ra gud. Bisita-bisita ba kay kalimtan pa niya nitong dagway. Bisita-bisita gud puta. Hala oy. Unya niya ba verse 2. Itutok ta ang atong mata. Ngadto kang mga lalaki to aman sa legs ni sister. Mga babae nga nang tuaman sa dress, sa gisuot ni sister. Nagmaako, guna palit yun niya kung ingana. Kanang mas mahal pa, ana. Itutok atong mata sa Ginoo. O niya, ningon diya pagsulti. Okay? Nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit ni ini. Asa man ta nagtuo?
Mga ba na yung grasya sa Ginoo nakainom ko anong tambalan na ayo ko. May ganit nahisgutan ang Ginoo. Kay kung wa pa ang Ginoo, ang tambal gyud ay nakaayo dili ang Ginoo. So wa na pa si dunggi si Lord. Uluron hangtod namatay. Kinsa man to? Si Herodes. Acts chapter 12:26. Tungod kay si Herodes, wala niya pasidunggi ang Dios, gi-strike siya sa angel, giulod siya hangtod namatay. Munang pasidungog tas Ginoo tanan. Kini mga doktor, mga tambal, mga gipanggamit nis Ginoo tanan, munang pasalamatan nato ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Pero muingon ra ta nga tungod ato niya. Sulayan pagyud tanan. Basin daig maayo ko ares huyop-huyop sa mga binisaya. Di man maayo arikos in English. Kani nga mga tambal, hala hotdog inom, nangadaot na nog mga kidney, nangadaot na inom mga baga, Nya usara da igi kinahanglan. Magpaubos Ginoo mga ipasaylo. Naayo na. Nya pastor, lugos ko kaginawa, siging kasakit akong dughan pastor. Unsa may tambal mong Ginoo mao ni pastor kani. Ang tambal ra di ay unsa? Mo pasaylo. Mo ding lugos kaginawa kay gadumot. Makakita sa mo super science day. Hello? So muna, unya ningon dito ang okay. Okay? Nya sa panahon nga maluya ta, atong itutok ang atong mata dito kang Kristo. Sa panahon nga maluya ta, himuon na to siyang panag-ingnan. Ningon gani diha pagsulti. Wala siya misibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. O wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa Dios. Munang wala nato igsapayan unsay dangatan nato sa atong kinabuhi sa atong pagsulod sa Ginoo. Kay ang atong kalipay maangkon natong kinabuhing dayon. Dito sa langit di na ka lisod og ginhawa. Wanay bugas motubo sa imong nawong. Tinuod dili. Tanan nga atong parang munindutan ng kalibutan na dili na ikatandi panahon tuan na niya ka dito. Munang seryosoon na to mga igsuon. Yun ang verse 3, palandunga kung unsa ang iyang giantos o giunsa niya pagpailog taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya og mabugnaw. Gana mga sundalo mga igsuon taas ang ilang moral. Grabe na sila. Nga bisag sa maron pa, unya, badi, kumusta mga? Sukol pa. Daghan pa kong bala. Hutdan na itaan, gininhawag, dugo. Matapos ang atong kinabuhi, matapos po ni sila. Total hero na tadaan, pick and tagplag, pabutan ni niglubong. Sige! Kani sila, ditsuon na naghipos kay COVID ron. Kita, pasidunggan pa. Grabe, taas kayo silang moral. No? Munang seryoso sila. And next, kinahanglan nga pamalandungon nato ang giagyaan sa Ginoo nga bisag unsa. Pero kung dili ka seryoso sa tawag, gabiha maulawan pataan na. Kantsawan pag yun ta, binuangan pa ta, lutuson pa yun ta. Napadyoy mo ingong, kita ra may makaluwas sa tong kaugalingon. Grabe na sila. Mga Ginoo na sila way sala. Kasi sila rin muluwas silang kaugalingon. Kita ang atong mangluluwas ang Ginoo, amen? O dapat masabta na to na pag-ayo. Now this time, aron nga, makapahulay na. Adto ta sa ato ang pagpalig-on. Muni ang promise ni Lord. Pag seryosoon na nimog dawat ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mausob ang purpose. Mausob ang imong hunahuna. Ang purpose sa imong kinabuhi, ma-inline na sa purpose sa Ginoo, di na sa imuha. Sa may purpose na buhi ko, tigkanta sa mong church. O sa may purpose na buhi ko, tig-provide og pagkaon sa kong pamilya. Ing ana ta. Pero sa panahon nga seryosoon na to, pagdawat ang tawag sa Diyos, ma-inline ta sa purpose sa Ginoo. O ang atuang mga importante sa kinabuhi, dili na mahimong importante kay mahimo ng galamiton para sa Ginoo. O makita na to ni nga, nausab na adyo'y kausaban. Nga kaniadto, kining kamuta, gamito nimo pasakit sa imong isig katawo, gamito na nimo ni sa pag-agak sa imong isig katawo.
Kining imong bulsa, punon nimo og kwarta, parang mabusog ka, malipay kag magsuot kag nindot. Pero karon, ug naay masulod sa imong bulsa, maglingi-lingi, nakakisay, gigutom ani ron. Nausob na ang purpose sa kinabuhi. Unya kaniadto ang imuha nga tingog para ras barkada. Unya daydayigon po ka kay nakainom na pud siya. Duta ka, gabig tingog. 99, grabe ka. Pero karon, ato nang gigamit ang ato mga tingog sa pagpasidungog sa naghatag ani. Hello? Nga kaniadto mga igsuon ang imong espada, pagpanalipod sa imong kaugalingon, gihimo na nimong bunglay, pagtanom og utanon, arong makaharvest ka, imong tagaan tong imuhang kaaway. Mausab. Unya, this is the promise of the Lord. I tell you mo nang please lang, support mo ani. This is not, dili ni ako dili sab ni inyo but para ni sa Dios mga igsuon. Mobiya ta ibabaw sa yuta, dunay mo puli dinhi nga magpadayon sa gimbuhaton. I tell you, pareha sa pagampo sa taong isulod sa Scotland, niingon siya pagsulti, Lord, kung dili nimo ihatag nako ning ayuta, mamatay ko. Grabe siya pason nga mga luwas gyud ang mga tawo. Kumusta ang atong pangandoy dinis ibabaw sa Lourdes? Ang mga tao igura na silang may, oy pastor, nikaagin mo, oy pastor, sunod na pastor, tabang. Dadak, maabot na sila dire. Dahil kamo diha mga batanon nga gisugdan pa karon og lutos. Yaga-yagaan pa ka, binuangan pa ka, pero one day ka na po sila yaga-yagaan og binuangan. Tungod kay masamtan nilang unsay naa nimo. The promise of the Lord is this. The people will come to His light. The people will come to Zion. And Zion is the church. And Zion is the place of singing and worship and dancing. And the people will come to the city of God. So biyaan na nila ang ilang mga espada. Or ang ilang mga espada, gamiton nila, dili na sa ilahang kaugalingon, but mausob na ang purpose. And that's the promise of the Lord. That is why seryosoho na to ang atong tawag. Kita nga naa sa Zion, seryosoho na to ang atong tawag. Isaiah chapter 2, 1-5. Og mamauli na ta. Ingon diha pagsulti Isaiah chapter 2 verses 1-5. Kini mao ang mensahe nga gihatag sa Dios kang Isaiah nga anak ni Amos, bahin sa Juda o sa Jerusalem. Unsa ning Juda? Southern Kingdom. Unsa ning Jerusalem? Capital city. Nga kung sa ato pa ni Pilipinas, ang capital city, Manila. Nasabtan na to? Ingon ang verse 2. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo, mahimong labing habog sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan, hangtod sa og daghang kanasuran, ang mag-ambahan sa pag-adto didto ug ang ilang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo ngadto sa templo sa Dios ni Jacob aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakat kita subay sa iyang giagian kay gikan sa Zion mugula ang balaod ug ang Jerusalem sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Listen, diri tan-aw tanan ayo sag dungaw diha. Anisa. Muni promise ni Lord. Nga ang ilang katawhan muadto sa Zion. One day. That is why ayaw na lang na sila panghukmi kay gitakda na sa Ginoong mga anhina. Unsa may mga naa nila karon? Mga espada, mga gabits pag gera, pagpanalipod sa kaugalingon, unsa pa nang pagpanalipod sa garbo nga dapat angat ko, ug naay mo hilabot na ako, bantay lang ka. One day, kanang ilang mga espada himuon lang bunglay, pagtabang sa buluhaton sa Dios. Ingon ang verse 4, husayon niya ang kanasuran ug hukman ang daghang katawhan. Ang ilang mga espada himuon na lang nilang punta sa daro ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Unya dili na mag-away ang mga kanasuran o magbansay sa ilang mga pagpakigubat. Ang kaliwat ni Jacob
ngari maglakaw kita subay sa kahayag sa Ginoo. So nagkaguliyang pa diha, nagkagubot pa diha, ang mga pamilya gipanggubot sa kaaway, and then mo gamit ng espada, balaod. But listen to this, ang ilahang mga prinsipyo nga mo ilang mga espada, ang ilang garbo nga mo ilang espada, ang ilahang mga one day mahimo unyang bunglay, tabang sa buluhaton sa Ginoo. Ang ato lang, seryoso nato ang tawag sa Diyos. I tell you, magkinaunsa pa. Magkinaunsa. I said to my wife, pangandam gyud kay wa ta kay baw. Eg magkinaunsa na apa ko'y anak. And eg magkinaunsa ni apa yung mga Bible student. Dako kayo ni nga buluhaton. No? Akong gi-imagine og ato manggaling ng bungkagon diha, ato na siyang sumpayan diha, dito na manglingkod, kulangon pa ni. Mabot ang panahon para na lang nis mga bata. No? Para na lang nis mga bata. Magtuon ang mga bata. Kinsa na nga pangandoy ako adili. Tungod kay, kung mangandoy tag-atua, ang tawag na to anak, hakog. Kung mangandoy manggaling ka, para mahimaya ang Diyos, din ka ng pangandoy sa Ginoo og dili mo. Unsa may pangandoy sa Ginoo, ni anhi siya og nagpakamatay tungod sa iyang pangandoy. Unsa iyang pangandoy? Maluwas ang tanang tao. But unsaon nila pagluwas kung kita dili seryoso sa pagtubag sa iyang tawag diri nato? Kita pa'y mahimong kapandulan, kita pa'y makitaan nila dito nga nagbuhat sa ingon. Bantay mo kay biklon mo sa kaaway, usahay, gamiton rapod ang kauban sa simbahan. Ba't magkinaunsahan mo paanod? Ilabi maghisgot na siya, mga kwarta, mga butang sa kalibutan, paasag di. Pamiyaan na to ni tanan. And listen to this. Unsa to? Ang espada, himuon na lang para pangdaro. Unya ang ilang mga uhas sa pana, himuong bunglay. Kaniadto ang atong mga profesyon, ang atong mga panarbaho, ang tanan natong ginahimo para sa atong kaugalingon. But nausob ang purpose sa Ginoo. Kung kaniadto hait kayo ka, dili ka madutlan sa pulong sa Dios, kung sultian ka mo, tubag ka, ba't karon himuon kang daro? Usbo ni Lord. Si Lord gusto niyang mahimo kang daro, aron bungkagon, aron trabahuon ang parasan sa Ginoo. Pero ang yawa, himuon kag espada, puyan kag pagdumot, pagpanimalos, kamatay. That is why makita nimo sa imong kaugalingon, puro pagdumot, puro kasungot. Ba't bag-uhon ka sa Ginoo? Usara ang pangandoy ni Lord sa mga nauna na gipang tawag sa Ginoo kita. Seryoso ang iyang tawag. Kay basig mo encourage ka bay, simba ba kuyog pangalagad sa Dios. Ayog apil sa among relihiyon, sunod as Ginoo. Adin moingon siya, mao ba? Pareho ra man tag binuhatan. Ngana man pud ka. Pareho ra man. Depende ra man nato, kita ra kaluwas tong kagalingon. Muing ana sila. Kay wala man niya'y makit-an nga kalahian. Listen to this. Ingon si Lord, pag ang akong pulong himuon ninyong kabugat, sa likway ta mo. Ngano man? Ang dili pagdawat nga mahinangpon sa mga pagtudlog, pagbadlong sa Dios, usa ka pagsukol sa Ginoo. So isa likway ka. Mga natay awit, ayaw ako isalikway. Ayaw, sukol. Sunod na. Seryoso. And you see, daghan patas mga ging sakupan nga wala nagseryoso sa pagsunod nila sa Ginoo. Na imbes mo pray ta nila, mosulti ta nila, ato hinuon silang hukman. Mga. Di, untag. Sa ingan arta. Pukusan dyan na to. Tabangan na to ampo. Ano naman, mudako pa ni. Sultian ta mo, dako kayo ni. Nga to mga kaanakan na nagko. No? One day mahimon silang mga young people. Ang mga young people nga minyo, nanganak pug tag-5, tag-6, tag-12 ang uban. Asam na ipangbutang. Ha?
seryosoho nato ang tawag sa Dios atong kinabuhi. Wa na dagang excuse ron. Kabalo ka? Kung dili ka seryoso. Tunawa kung sinitabo ka ron. Kung dili seryoso pagpatuman sa mga protokol na daghan ng virus, ang uban ginama. Di tinuod. Dito sa buol mga igsuon na ingong virus. Nya gamiting may usa man na mag-undang ta klase. Humana gibalita nga kining mga nagpositive wala nakauli sa ilang balay. Bisan pag naan ang ilang balay, das inyong balay. Wa man nakauli. 2 oras Manila nang positive. Nya niyo taga Bohol, lockdown ng Bohol. Grabe. No? So, atong butang ni sa atong una-una. Again, limpyo man or hugaw ang hangin nga atong ginhawaon. Dili nato na problema mag-alagad ta. Seryoso nga response sa tawag sa Ginoo. Limpyo or hugaw ang tubig nga atong mainom. Mag-alagad ta sa Dios. Kaya nga atong kinabuhi, wala sa hangin, wala sa tubig, naa sa Ginoo. Sunod kamo kanako. Ingon ng Lord. Ayaw sunod-sunod sa tawo. Sunod-sunod ka sa tawo, si Vice Ganda, ingana ang iyang buhok, ingana po ka, nagpakulor og green, nagpakulor po ka green, nagpakulor na po yellow, nagpakulor po ka yellow, unya kay dagham sa kwarta, ikaw nangutang man. Imong sunod-sunod, ikaw rin nalugi this time, seryosoa pagsunod ang Ginoo, nagkasinabot. Diha nimo makita nga grabe dai kayang panalangin og kalipay nga maninuod ta sa atong pagsunod sa Ginoo. Kanang wa nay atrasay. Kanang kabalukang siya ang imong ganti. No? Ngayon ba nag-ampo, Lord, magtinarong jud kog simba Ginoo kay kining praise and worship leader, Lord. Ako jud ning ipangandoy nimo, Lord. Di jud ko magpakasala, balaan ako balaan. Sayop ang motibo. Seryosoon ni mong sunod ang Ginoo tungod kay ang ganti nimo ang Dios. Lord, gapuha gid atong bahista Ginoo bag-og tupi, Lord. Di ko akalain ng sadyang to. Simulang matanto na siya'y nagbago. Mula nang siya'y nagseryoso, binigay buong puso. Awa na, kirig-kirig, kasing-kasing. Pero wala. Nga naman, musimba dili, Ginoo ang tuyo. Unsaon nimo pag seryoso ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, nga di man Ginoo ang imong tuyo. Kabalo mo unsay kalainan sa sumusunod ni Kristo o sa mga taong relihiyoso? Ang taong relihiyoso gusto Ginoo pero di maminaw sa iyang pulong. Ang taong sumusunod sa Ginoo maminaw og magkinabuhi sa iyang pulong. Pili ra kaasa aning duha. Munay angay natong pamalandungan. Hinaot nga nasabtan nato pag ayo ang mensahe magkinaunsa ang kinabuhi ang tawag sa Dios atong seryosoon. Manindog ta mga igsuon. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Salamat kay Ginoo sa imong mga mensahe ni ining kagabhion. Nagtawag ka ang mga katawhan mo sunod kanimo. Sa pagsalikway Ginoo sa mga sala, sa pagsalikway sa mga butang nga walay apil sa among pagkasumusunod diha nimo Ginoo. Sa pagbaton og pailob sama sa mga mag-uuma. Sa pag-una sa pagkaon sa prutas nga mao o Ginoo ang imong mga pulong pag kinabuhi niini sa dihang kami mudasig ngadto sa uban o Dios. Father God, niining kagabihon Ginoo sa makausapa. Diha sa among mga pag-awit among gidesisyonan nga mosunod mi diha kanimo Ginoo. Nga ang cross mo ina sa among atubangan. Ang kalibutan naa na sa among likod o Dios. Ginoong Jesus, ikaw ang among ganti. Pasaylo ami sa mga panahon nga wala namo dawatang seryoso ang imong tawag sa among makinabuhi. Dali raming maluya, mauga, dali kayo ming nagdepende mi sa amo ang sitwasyon, sa amo ang gibati, sa among emosyon, ang among pag-alagad kanimo.
And so, Father God, nakita namo nga nasayop mi. But this time, Lord, we pray nga pinaagi sa imong grasya, mas malig-on ang among pagpakigsaad kanimo, nga magkinaunsa ang among desisyon nga mosunod kanimo, dili magbase kung nadluya kami, nauga kami, or dasig ba kami, o init ba kami, or puno kami sa panalangin, or gihubuan sa kawaladon. Father, wala kami problemahon ani. Among seryosoon ang among pagsulod kanimo. Tungod kay ikaw ang ganti sa among kinabuhi, Amahan. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Remember, igsoon, hinumdumi ang imong commitment sa Lord. Diingon ka nga. Dili nagyug ka maglingi-lingi. In serving the Lord, no turning back. Sa makausap pa, awitan ni nga awit. Pagpahinumdum sa imong kaugalingon, samtang nagsugilon kas Ginoo, nga hingpit na ang imong plano, nga modawat sa maong ganti nga mao si Ginoong Hesukristo. Ingna siya nga, siya ang imong reward. Siya ang kalipay sa imong kaluwasan. Christ is my reward. And there's nothing in this world never satisfied. Every trial, my soul will see turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turn. Lutuson man, biyay-biyayon, isalikway. Sa mga paglutos, mga pagyaga-yaga, sa mga pagbutang-butang, no turning back. The cross before me, the cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, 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 no turning back. Sa imong gibarugan before you go, paghimog pagampo yung igsoon. Sa imong gibarugan kita tanan, let's pray. Renew your commitment to the Lord. Dagang salamat, O Lord, nga magkinaunsa man, O Diyos, dili nimo ibaylo ang imong tawag sa among makinabuhi. Father God, ang imong balang Espiritu may mag-convict sa mga kasing-kasing sa imong mga kaanakan, O Diyos, nga among seryosohon ang imong tawag sa among mga kinabuhi. Nga dili may magmapakyason, Ginoo, sa imong tawag sa among mga kinabuhi. And thank you for the forgiveness, Father God, nga gaduwa-duwa kami sa among pag-respond, O Ginoo, nga wala namong i-take serious, O Diyos, ang imuha nga sa pagtawag ka namo, nga maalagad kanimo, nga mosunod kanimo. And indeed, you are right, Lord Jesus, when you say the Son of Man has no place to rest, because ikaw ang kapahulayan, Ginoo. Ang kapahulayan wala nagkinahanglan og pagpahulay. Ang kapahulayan wala nagkinahanglan og pagpahulay. Kami nga gipangkapuyan, kami ang katawhan, maong nagkinahanglan og kapahulayan. Busa kung musunod kami diha kanimo, wala kami nagapangandoy bisag unsang mga nindot nga mga butang aning kalibutan na, Father God, but only, O Lord,
Ikaw o Ginoo kay naani mo ang tanan na sa imong presensya, ang kapahulayan, ang kahiluna, ang katagbawan, ang tinuod nga kalipay. And so we pray, Father God, as we bow, as we humble ourselves, O Lord, as we renew our commitment, Father God, for the vision and the mission that you have given to us. Lord, you will give this land to us, Father God. You will receive the reward, O Lord, of your labor, Father God. O Lord Jesus, ikaw ang nag-antos, ikaw ang gibunalan, ikaw o Ginoo ang nagpaaga sa dugo, ikaw ang nagpingit sa kasakit nga gilansang sa cross ug namatay ka. So, O God, you are deserved, O Lord, to receive reward. O himoa nga mga katawhan nga namuyo aning barangaya, Ginoo, mao ang imong kanti sa imong pag-antos, sa imong pagpakamatay dito sa cross. Thank you, Father God, that you will protect us, Father. Ang gahom sa dugo sa imong bugtong anak, manalipod ka namo. No weapons of the enemy makita o dili makita nga mo prosper sa among mga kinabuhi. We pray, Lord, nga very soon COVID-19 will end by the power of your blood, Lord Jesus Christ. In the name of Jesus, we pray for the protection aning barangaya. Walay COVID nga makasulod aning barangaya, Ginoo. We pray para sa among mga minahal nga tuwa sa layo. Di sila madapuan ng sakit, Ginoo, nga COVID. In the name of Jesus, we pray for the doctors and the nurses, Lord. All the frontliners, Father God. Ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan, Ginoo. Ang mga public workers and health workers, government workers. Oh God, bless them and protect them, Father God, from this COVID-19, Lord Jesus. We pray, Father God. Oh Lord, ang imong mga pulong nag-ingon nga mga espada himuon na lang punta sa daro. Ang mga blade, ang mga uhas sa pana, himuon na lang nimong bunglay. Kay moabot ang kalinaw, Ginoo. Thank you, Father God, nga imong bukon ang kahait sa mga espada, Ginoo, ang mga karbo sa kinabuhi, ang mga pagdumot, ang mga pagpangluod, ang mga kasuko, ang tanang pamatasan sa kaaway, ang kurap nga kasing-kasing, ang kurap nga panghuna-huna, ang kurap nga pagdumala, Ginoo, ang drugs dinhi sa among nasod mo collapse. You will expose, oh God, all this work of enemy, Lord, sa mga mata, sa mga sanaa sa otoridad, Father God. Thank you, Lord, that in you we have deliverance. In you we have this restoration. We pray, Father God, bisan ang among mga barangay officials. Ikaw magatandog sa ilang mga kinabuhi, magapanalangin kanila, ampingan imong mga nimo ilang mga pamilya. And one day, O Lord, they will come to Zion, Father God, and worship your holiness. They will raise their hands and surrender the God of heaven and earth. Kauban namo, Ginoo. And thank you, Lord, sa dako kayong pananawon ani nga kimbuhaton nga imong gihatag. Thank you, Father God. Padayon ni nga may gahom, padayon nga dunay ka firm, ligon nga tumong o Ginoo. We pray for more and more and more harvest, Lord Jesus. Mga kalag o Ginoo. Thank you, Father God. We bless you sa among pagpamahulay, pagpamahuli. Ang imong gugma, ang among amahan, magbalot sa among mga kasing-kasing. Padayon nga kamatuuran, grasya manalipod sa among pagtuo. O ang panaginig siunay, ang pag-ila, ang pagpaubos sa balang espiritu, panagdain, mabalo na mong tanan. Tanan dungog, himaya, pagsimba, pagdaig, pagpasalamat. Mong ibalik ka nimo, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen and amen. God bless everyone. Mayong gabi na tong tanan.